Hello guys, welcome to our channel and this is Al. And this is Jess. Welcome to Algis Vlog. So guys, nami karon sa basang pangpang ambot nganong basa gid ni mi kitag tubig dire. So ano mo nakita dire mga sibuyas ra jud. Ato ipakita. Awa, sibuyas ay ta. Wala mo sibuyasan. Halos mga sibuyas ang mga gitanom sa mga tao dire guys. Og Bagyo Beans, asang Bagyo Beans? Amo pang pangitaon. Among ilong dako na kayo. Nasamot pa jud kadako guys. Oh, among sister guys, mo nagkasugat namo. Ingon sa nindot kuno kay kagyanan pero mas ginawa pa namo untol-untol. Tapos buntis pa naman na kuan gid yon. Guys. Kuan Guys, para sayutin ah. Mayon ning sayo, mo ni ang sayutihan oh. Dan king bunga. Grabe kalayo pa ay. Oh, mga naong nila guys. Pinpin, loya na. Pinpin. Kaila ko nas pinpin ay gikapoy. Sayo lagi mong nakadi oh. Kinsa man na. Muna ko igsuon nagpuig bukid. Kasi nga na ni bata. Si Reniel. Meet Reniel. Ang batang di man gid mo katawa oy. Isut kay pagkataon mahalon. Kalitonon. Oh, gawon na spin-pin ako oh. Love. Kapoy. Pag mo ni agyan motor makaagi ra manggo. Ah, kuya awa pud oy man puta nag agyan kurog motor pen. Magibitan mo ba dire padulan sa mantalongan. Dili man ako madlaw. Pero esta ako po magsakay may mahadlaw. Di manggod ko no kanang dili manggod ko no kuyaw. Ito tas pag sampag ano. Ito lang. Mo ni antorium guys. Yeah. Grabe ka. Isod og agyanan diri oy. Na, usara ka buok tiil magi. Tugason pag yun. Nasa mundo! Tubag. Awagid ka tubag. Bakit? Saan gusto mo? Sa mundo mo. Asa? Bulitan. Mahal ba yan? Natag 60 ang kilo ano. Muna sili guys. Okay, maklaro. Don't kainit ba? Kada bang init kayo na? Oh, grabe. Kagikan sa tapos anak kana. Wow. Grabe kalayo sa mong gibaklay guys. Wala. Parang maabot. Pero worth it guro ni ron. Makaabot na gid mi aning basang pangpang. Tira dug yan tablang binalaay. Mo di ay. Batasan. Dabi to ko sa nina dito Mo pud ni repulyuhan. Yeah, lablab ay. Kapoy nakalablab. Kapoy. Wala man katingog oy. Nay kuan oh. Bilaka. Asa? Wala man sa to ay nang. Noy. Muli mi wan oy. Kajut lang mi di agud manguli kantawan, muli mi kay matagbaw na pug balik wa. Naanan lang kag nakaw. Panalagsan ko ar diri oy. Dito ko sa luksan yan. Wala di